Good morning! Ubag ni Lucky guys, oh. Bigbigat so ngayon nabunga. Kita nyo dama magburburas da utong. Yun. Buras daman utongan atakwa. Ado man tibungan na. Nagkinala ka kami na. Agpaado ti utong guys. Kasi dagdayo. Talo lang alin yan. Ado matibungan na. Apay da pariya dito ini ngagkalkalat kat. Tapay da pariya ngagkalkalat kat dito yung tigayunan sa amo dito yung kalamansi. Not sure. Ang buras dan. May kadata lang na burasan. Alon naalala ti kalmanti nagadugo. Oh, dapat awit ni mama ngagkabay na. Kanyo oh. Ito yung pagkakabawan na. Apo kung dahil tapay ma? Inumbambot tayo. Kasing put ata di manong na nga makaaling. One eternity later. Sa bali man pagkabkabawan na. Apay kasta ka mo ito eh. Ano ka magkagkabkabawan? Tarong manday ka. Parang tirami tarong itibigan. Pariya. Ano yung kilo dito? Ako? 30. 30? 30. Ay, tinisiti na isang bag. Tinisi nga kilo. Sika nga yan yung manukilo at aning. Manukilo? Kataman, o kataman. Manong kilo. Hindi, agurulot ko lang kasi kagapa. Kurang. Mama. Kurang. Kanya ni mama ni. Nagkabkabaw manan. Nagburas man tikutungan. Nagbuhat man ni mother nagkabaw. Kaduan na ni mother nagkabaw ka no. Kuping ka pa nagkabaw ka matag. Nagkabaw da nga duan eh. Utong dayta. Utong? Sitaw. Ay sitaw. Ay pariya ka no. Talagang kabaw. Pariya ka no kunan mama. Kabaw nga talaga dayta. Bagutan. Magpipintas pa yun. Street ha. Siyempre barbaro. Bunga. Hindi gumatang. May latag gumatang. No kaya yung kano magtagkabaw may kaya lang kano dito kaya puros dyan pagkabkabawan na dyan nagnaan hindi bilagi gre-riri nakabata no isang sama